Office of Civil Defense nangapod-apod og tubig mainom ngadto sa mga naapektuhan sa bagyo sa Caraga Region kung asa miabot na sa kapin 2,000 ang nagkasakit og diarrhea sa Dinagat Islands ug Siargao Island. Ani ang report ni Sara Hilomen Velasco. Tungod sa grabing kadaot hatod sa bagyong Odette lapas usa ka bulan na ang milabay, nakasinati og ilabihang kakulang sa limpyong tubig mainom ang mga naigo sa bagyo sa Caraga Region. Hinungdan nga nagpabiling problema ang pagdaghan sa mga residenteng nagkasakit og diarrhea. Tungod niini, nangapod-apod ang Office of Civil Defense sa nagkalaylay reyon sa Mindanao ug mga bottled water ngadto sa mga residenteng apektado sa bagyo. Augmentation ng tubig galing from BARM, Region 12, almost all regions in Mindanao are augmenting bottled water to provide the needs of the affected areas of Typhoon Odette and Caraga. Siyam ka wing van truck nga puno sa tubig ang gipadala ngadto sa Dinagat Islands gikan sa OCD National Headquarters. Doon na pa'y gipaabot nga usa ka barko nga dunay kargang tubig mainom nga gikan sa OCD Region 8. Target nila nga mahatagan og limpyong tubig ang 1,000 ka mga banay sa probinsya matag adlaw ug unahon ang 5 ka mga barangay nga daghang kaso sa diarrhea. Sa karon, miabot na sa kapin 2,000 ang kaso sa nagka-diarrhea sa Dinagat Islands ug Siargao Island nga gitambalan sa BRP ang Pangulo nga nagsilbing floating hospital alang sa naapektuhan sa bagyo sa Caraga Region. Upon the directive of the President, start na kagad yung door-to-door delivery, especially yung mga areas na may cases ng diarrhea. Doon na sa idugang tambal batok diarrhea gikan sa DOH ang gipang-apod-apod sa Dinagat Islands. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.